Hi guys, naradi ko sa muang balay. Muna na ko nga maniud ko ron pero nakaidumdum ko nga wala man yung isod na nilungag pero wala pa isudan. Nagunaw na ko unsa man akong luto ang sudan ani ron nga. Kung nakadumdum ko nga napamanay bulad na bilin sa sudlanan basta matakotong kuhaon para lutoon. Nadali na akong gisulod ang among gamay na lang bilin nga bulad pila na lang kalugas duha na lang nabilin. Pero sige lang ako nang lutoon gamay o dako. Ako nang lutoon niyang taod-taod. Bulad kay wala po kapatusan. Gikuha na rin akong kala para sugda nagluto ang bulad. Pritohon na rin ako ang bulad. Giandam na ako ang kala o ang edible para pritohon ang bulad. Ako nang gikuha ang tinaay ani og ang asang sa bulad para dili pait kanon unya. Basta magluto kog bulad ang niyon gyud ako kuha na kog tinaay og asang para dili pait. Kugi lang og kuha sa tinaay og asang para dili pait kanon unya. Gisugdan na nakog painit ang kalaha. Nabutangan na nakog idibol ang kalaha, giulat lang nako nga mainit para iprito ang bulad niya taod-taod. Minit na kala ako nang ilunod ang bulad. Hapit na maluto ang bulad. Daambot, hapit na maluto o ganirang naluto. Gihanon ako ang bulad kay naluto na. Hamot yun ang bulad, hindi ko manugluto, makaguto kong samot. Ay, makuha na kong luto kay gutom na kong yun. Tara maniod to rice with bulad. Of course, ang tos na banan di ay nalimtan ako kuha. Gibutan rin ako dili sa tasa kay wala ko kitagyaw ganiya. Tara maniod to na tanin nyo. Bulad. Salamat nakakaamli ko paniod to ron. Lami akong sulaan bulad. Appetizer. Ora to. Bye-bye.